Simple lang ko, Papa J. Boy Nunoy. Nagkakaon ka mo mukbang? Oo. Nagmukbang lang may Papa J. Boy Mukbang Nunoy. challenge. Oo. Oo. Og mga processed foods. Tosino, Chorizo, chorizo, tapa, embutido. tinapa, caldereta, mechado, adobo. Amo lang ko to, Papa J. Boy Nunoy, ang nasa abong mukbang video. Mukbang. Pero, wala may suot. Sure na, eh. Sure, Papa, sure. Oo, Papa J. Boy Nunoy. Daring to, ang klase nga mukbang. Nalipat ko, Papa J. Boy Nunoy, nga i-delete sa iyang phone. Patay. Kana na, di ba? Amo na lagi ng ambal ko lang. Delikado. So, mga Papa J. Boy Nunoy, ginahulga niya ako. Pahog, Papa J. Boy Nunoy. Ngambal sa ko, kung hindi ko na makipagbalikan sa iya, patay na. I-share ko nun niya ang among mukbang video sa akong mga amiga. Huwag tularan. Huwag Huwag tularan. Masisira Masisira ang buhay mo. Papa J. Boy Nunoy, nagalain gid ang akong buot, Papa J. Boy Nunoy. Kung kamo ang pamangkoton, Papa J. Boy Nunoy, makigbalik sa iya, ha? O dili? Ay, kung di ko makipagbalik sa iya, Papa J. Boy Nunoy, basi kung tinudon bala niya kiyambas ako. Tagay ko advice, Papa J. Boy Nunoy. Makigbalik sa akong ex-boyfriend o dili? Bandamay kang bata. Dili. Ako dili na. Ako dili na. Damo mo yung mga legal nga proseso. Correct. Damay ka. Makabig nato ni na papading isa ka krimen, cybercrime. Tama. Ang damay. Seryoso ina nga butang. Seryoso na. Nalipat ka na. Ha? Nalipat ka na? Nga ginahimo mo ni sa akon. Abi ko hindi ka na sa akon kay nangita ka na sa kipan. Abi mo lang yan. Ha? Nakita ni mo Kanga! nakita ni mo ning video, ha? Kanga, wala Kinipagkaon ni mo nag-work. ning embutido. Nga may ara pa sina. Nga may ara pa na sa imo. Abi ko 52 ni nang imong cellphone. Nga may video ako dira. 52 pero ang memory ani 60 gigabyte. Ano gi ba lang kinahanglan mo sa akon? Simple lang. Ano pa ba lang kinahanglan mo sa akon matapos pa akong ibiyaan ka gibaylo sa iban? Simple lang, Chris. Siguro tama na to. Nakamupo na ako tanan. Simple lang. Kay tungod wala nag-work ang inyong relasyon, makigbalik ka sa akon. Ano ako? Ano pa matyag mo sa akon? Lalaki, babae? Hindi na ako. Kung tani maluoy ka. Kung may harap pa man inadira ang video. Maliho kung tati na ina. Unta tina ina. Kay isa ina kang ngilngig nga butang nga akon ginahinulsulan samtang nagakabuhi ako. Kay abi ko ikaw na. Abi ko ikaw na gali ka hindi. Abi ko ikaw na magapaputi isang akon ito nga bata. Gipabati mo ako sa imo nga pagigugmang isa balang gali ka pakuno-kuno. Nga silutan mo ako sa kamusini. Manoy ka. Panasa na, ina. Christy, Panasa na. ika nilang kasimple na. Kung masugot ka na ako, nga magbalik kay tang duha. Ano ang imuwan ko? I-promise Ano ko ang kanimo. Sugiri I-promise ko ako. kanimo nga kung musugot ka, magbalik kay tang duha. Ibalik na to ang tamis na tong kagahapon. Kung hindi ako kini. magsugot. Kung hindi ako magsugot, anong pagaymuhan mo? Kung hindi ka magsugot, simple lang. Ako kining i-share sa imong mga amiga. Para mag-enjoy mo siya. Hindi, Para maloy mag-enjoy mo ka. siya. Maloy ka, hindi na pag-i-share, mahuya ako. Aron makita man nila. Wala sang problema sa akon nga i-share mo sila, pero may isa ka rason nga na hindi ako magsugot.
Ano Hindi ako ang magsugot. Ano ang rason? Hindi ako magsugot kay Sir mo ina. Kaya nga, Bugason ang imong lubot. Ganahan ka na imong dagway diya. Imong dagway diya makita. dali lang. Tapos imong lubot, bugason imong lubot. Dali kay linglingon ko. Linglingon ko kay... Kung pwede... Dalawa. Bebe. Tanawon ta kung sino mahuyan sa aton nga duha. Tanawa. Tanawa. Ginantos ko ina. Ginantos ko ina. Kagi palangga ko ikaw kay gidawat ko ina. Gidawat ko ina kay palangga ko ikaw. Dali lang. I-edit ko ni. I-blurred ko ni diri man. Tanawa ang mga pakukang sa imong galubot. May ara porma daw piso. May 5. Murag mapa. Kaya pinakadako dira daw gis mo. Ay, katuding ko. Daw gis na mo kadako may giring ka. Katuning natabo dito sa may dagat. Pero nga amo ka na sinaaw. Hindi ba na dati hindi ka sa namon sina? Kay gusto ko magbalik tang doa. Hindi ako. Ano ba lang ang ara sa akon nga wala sa ex mo? Ano ang ara sa akon nga wala sa iya mo nga gibiyaan mo siya kung magabalik ikaw ka na akon. Naunaan ko nga. Mas maayo ikaw magmukbang. Hindi siguro ang rason nga mo sina. Hindi pagpalangga ang imong ginapangita. Ano? Hindi pagpalangga ang imong ginapangita. Ano? Ang imong ginapangita ang kalipay. Kalipay pero lain nga kalipay. Hindi na maayo. Pero Hindi na ako sa imo. pero buo na ang akong loob. Buo na ang akong loob. Hindi bungkag, buogit. Buogit. Kung musugot ka, magbalik tang duha. Hindi ako. Hindi ko na ni-share. Hindi Pero ako. pag hindi gani, i-share ko ni sa imong mga Maluoy amiga. ka. Maluoy ka. Bahala ka na. Hindi ka maluoy sa akon. Maluoy ka sa imong kaugalingon. Maluoy ka. Antoson ko na. Pag hinulsulan mo, ina, pilakad lang. Antoson ko. Kung imuon mo, ina, pag hinulsulan mo, ina, Antoson pilakad. ko na. Sige na. Bye-bye.